Kanig buhi ako. Nanasa din kuyaw kay mga pagsilot. Kuman kung kisilutan. Ang akong asawa. Sagit. Huwag ko kayo pao. Asa ron gina. Stop it. Get some help. Nanasa maabot ng katalagma. Napay akong balay. Huwag pa mahuman. Dito na sa ni. Tira magkusuga kung ano yung bagyo ha. Bagyong kwari. Kaya tataya ni nabuhi. Akong asawa, gibagyo na. Gidagit. Ug asa ron paingon. Si Papa, ako na si Papa. Si Papa, basta panginok to. Wala dyan na pingi. O, kanang, si Sintas, tapos yang na pingi ba? Susukat ato na, kuan si Mama katong gidagit. Sige, Jujuja, hinuktok dira. Murag, usa ka oras na gano'n na siya dira. Sus, doon lang ka na, kunya sa Papa ka. Kay, mutan na kung unsay problema, anak niya. Okay. Tuon ako to, eh. Ah! Oh, Nag-unsay ka dyan. Unsa di imong problema pa? tana pa man ka, oy. Mistil pa bugunay pang tana. May pag-atungkol na lang ko kasi Kuya Cesar para ano na imong problema. Kay sukat atong nadagit si Mama ba? Sige na jud ka hinuktok dira. Mga usa ka oras na guro ka diri na hinuktok. Sos, nimo. Mas pakit sa imong patuon. Nyari, di ka sulbad ng problema na ko, eh. Subaw ka. Nasay katalagman mo abot. Yan, abot sa ka. Usa na sa katalagman. Susulpad. Sige sa. At tungo na lang ako uy pag kuan na lang pagpaabot na lang dira. Ito pa yun. Bintaha ganing magkugi tawag ka ng panika sa tari kay mapuno gid ang tindahan. Mindset na siya. Kaya natirada ba? Pangwarta ko ni. Unsa? Malag magsige tag balik-balik atong tarian basta ang tindahan puno jud. Ilang kumuton ka ato ako ang kumpare no nga. Ako napuno kong tindahan pero siya pud kay napuno ito sa problema kay Dagit ra bitaw ang asawa ato. Luya, ana. Ang balay wa panahuman. Sus, nay mabot bagyo. Kul. Sabaran ang gusto kong problema kung kay ano si Papa ba sige lang hinuktok. Sukat atong nadagit si Mama. Luktok. Dako guro kay to siya problema. Ako dito problema daan, ang papa. Sus tabangi na lang kuko. Wala pa man ka naghikog. Unya, tabangan ko maghikog na. Ano gabi hagod ka? Asa maron? Na dito usa na to ka oras na ginuktok dito. Apon pag usa ka oras, usa ka oras alas 12 pa. Naman ni isugod na pud ang bagyo. Nadali una to natin Oh. mukuan to si Papa dili. Iya, nuya. Nuwa. Sus. Uy, pre. Basta. Oy, pre. Mayar ka po niya. Basta naman imong pupuyo. Kung ako lang mangutana ka na ko, pre, okay pa sa alright. Ikaw dia pre, kumusta naman imong pagsigig pinokdok diha mo mag naupos na anam nagatas ng hello black pre mo mag sa lingkod nimo ning naupos man. Ori kay pre kay sukat na tong bawa biya ka nga si Mari nimo. Wa gyud ko kinse ka dagit niya. Ni abot na sa katalagman karon pre nga. Sus. Wa pa mahuman akong balay. Kusog kay nang bagyuha nga moabot. Ayo pagkumpiyansa pre, palit og pising hikot hawak ko kun mapalit ka gapi na madagit ka. Delikado kay na. Unsa? Taw ka. Ambag kay mo pre tiwas na mo ha. Kuan mo pre kay ba ka pre. Dili na tamo nga kanang dagiton si Mariki. Ubag-ubag ya to maayo sa tong pag-atiman mo. Ano ba niya? Mo nang nagi mag-apas ato man nang pasalamat ka man gitawag og wapa gid mga asawa kay dagit man. Ano pag-gool diha kay napay mas taw. Kana ka problema mo babay. Napay dagang babay. Uy. Ibaw ka pre nga. Baon gid akong pinangga kay mao ti inahan ani. Bugo kay na kong anak. Di. Ngana na siya pre kanang pinangga lagi to nimo pero wala gitawag sa pinga dili na to para imo. Kay para na to slain niya. Ang kita na sa kagimuhan na unsa naman taong ka. Oy, daghan ra king mga gidre, mga tangka. Usam taong kay ana ba pinagna mga gigwapa. Ang dag sako, isu sa inyo ha. Mao ba? Nga na nung sam taong ka. Sa pagdana ko sa ako nga kining amo naman ni. Wa pa man man. Kuning balaya mo di ay. Aw, okay ra na pre. Kining balaya ni pre nga ni kadak pero pataas na ka. Oh, taas ni nga to.
Ana gina siya pataas. Bahala po, 17th buhat floor. Oh. I-elevator lang. Tuwan, klaro, pre. Hala, ba si mama na pa? Hala, pagkakitsam na yung kuyog pa. Ako yung masawa. Hala, si mama yun ay pa. Totoo na. Taga. Wiki, doon na sa among balik. Day. Mabalik na yung tao na. Magbalik yung kaso. Amo ni ba na? Asa mo ba na? Kilo, uy. Sa ilaki. Muna yung malaki ang Ayaw ko iris sige. ako. Napilap ko sa mo, hindi ka maot mo lang. Ako walik mo. Uy, ang kong ganang ako eh. Mauna yung papa di ay. Kita ang bana day. Nakita ang isip nagsuon. Nagtuo mong kuya wa upot. Mas labaw pa man ako ni kabatig na akong. Nagtuo ko ako ni kumpare. Pa? Nagmiya mo pati. Ayaw ka pa.